Kini ang Atraka Balita 943. Lokal nga balita. Ang lungsod sa San Jose karong adlaw adunay gipaygayon nga mobile vaccination program kini mo gi-report maguhay lang sa mao nga lungsod aron sa pag-abaga sa pagbakuna sa mga katawhan kinsa ganahan nga magpabakuna batok COVID-19. Mao kini ang una nga lungsod sa probinsya sa Negros Oriental nga naserbisyuhan sa mobile vaccination aron dali nga makabot ang gitawag og herd immunity sa nagkairang munisipalidad o syudad ilabi na sa probinsya sa Negros Oriental. Si Sikan District Representative Congressman Manuel Chiquiting Segarbaria sa segundo distrito ni probinsya sa Negros Oriental dako kiniga uyon sa maong programa. Matod pa ni Congressman Segarbaria nga dako kayo kayong importante ang pagpabakuna batok COVID-19 kay lisod ang tao nga mataptan og COVID-19. Sa-isay pa niya nga maglisod yun o ginhawa kung panglitan mataptan ka sa mao nga virus tungod kay naka-experience ang iyang anak nga si Dumaguete City Councilor Chaco Segarbaria og milandig kini sa Balay Tambalanan og 8 ka adlaw gani fully vaccinated na siya karon. Ani ang pamahayag ni Sikan District Congressman Manuel Chiquiting Segarbaria. Yun kayo, the faster we vaccinate the people, the better for all of us. The 100 times more better. Kaya, mabulo ka, hindi ba comedian eh. Kung tuman people, they're not taking it seriously. Kaya wala pa mago sila wala silang experience. Ako na-experience ko, kaya ako anak si Chaco, na-COVID, in hospital for 8 days. Di komedya. Di kagaginawa, di komedya. Diba? It's not a joke. So, let us really try our best to to stop spreading the virus. We have to give our fair share to the community. By what? If you believe that you have it, then isolate yourself. Let us use our mask. Kini ang Atraka Balita 943. Local. Sikan District ka Representative Congressman Manuel Chiquiting Segarbaria sa segundo distrito ning probinsya sa Negros Oriental. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.